Henny Salera from autism. For the soul of Nilo Sopronia Telesporo, Felicitas Benvenido, Guillermo Anafe, Sergia, Antonio Danilo Susana, Romeo, Felix, Baby Angel, Baby Heaven, offered by Alona Salera. Thanksgiving Mass, salamat sa Ginoo og ni Mama Mary sa sakyan na among nadawat og sa tanang mga grasya good health, offered by Mrs. Helen Lorete. Pamisa sa mga kalang ni Bartolome, Josefina, Jamie, Preciosa, Rene, Boy, Esmeraldo, Erwin, Felicidad, Guillermo, Memong, ug misa pasalamat sa mga grasya na dawat, anak pamisa Eva Behano. Daghang salamat. Palayag man doon tanan, ato sa iyampo ang pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios Arsobispo Teofilo Camumon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagam kanunay ng buhing Dios ang imong grasyang gugmalang kanimo, mao nanghimo sa imong alagad Teofilo Camumon sa paghalad sa iyang kinabuhi diya sa pag-alagad kanimo, isip pare ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo mangyatagon sa gugma alang sa kabuso sa manay nahanlan. Itugot ng iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ng makanunayong panig-ingnan, ug makita sa simbahan na ang siya ay bayaw sa kadungganan sa altar. Isip timan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog ning imong alagad, mapabsanon kami ng aliyupok kanimo, na imong itugot ka namo kining among gipangayo. Ibungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoong imong anak, nabuhig hari uban kanimo diya sa kayo sa Espiritu Santo, Dios sangtot sa kahangturan. Amen. Amahan namo na naka sa langit, pagdaygon na imong ngalan, umabot ka namo na imong gingarian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala, maingon na nagapasaylo kami sa kasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunalwasa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasyang Ginoo man kanimo, ulahan ka sa mababay na tanan, ug mula ng bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inaad ka sa Dios, iyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa imong kamatay. Amen. Himaya, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan kad sa gihapon sa makatuigan na walay katapusan. Amen. Prayer for Priest. O Jesus, our great High Priest, hear my humble prayers on behalf of thy priests. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which will ever increase in the course of their priestly life. And their loneliness comfort them, and their sorrows and persecution strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother Priest, take to your heart your sons are close to you, because of the priestly ordination, and because of the power which they have received to carry in the work of Christ in the world which is them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideas of consecrated life. Amen. Saint John Marie Vianney, sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ato sa iwato ng Angelos.
Palihog manindong ang tanan ato sa iyang po ang anggelos. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo may paibalo kang Maria. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Ulahan ka sa mababay na tanan ug bulan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Aniya ang ulipon sa Ginoo. Manunig nato sumalas yung pulong. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Ulahan ka sa mababay na tanan ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nang kasi Diyos, siyang po kayo makasala, karang isara sa mong kamatayamin. Ug ang pulong na himong tao. Umpiyo siyawan ka nato. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Ulahan ka sa mababay na tanan ug bulan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nang kasi Diyos, siyang po kayo makasala, karang isara sa mong kamatayamin. Iyampo mo kami santaynan sa Dios. Karang takos sa mga gisaan ni Kristo. Pagampo kita ang grasya mo nangamoy kami Ginoo. Ibubo sa mo mga kasing-kasing. Aron kami na pinagi sa pagpaybalo sa anghel. Nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaon tang ato sa may mayawang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Imaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sigdan grace gahapon sa mga katuigan mula katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi kayong tanan. Daigon tang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing impit. Daigon tang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw. O bulang adlaw, tuganang gitara, ipalanog ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tuganang gitara, ipalanog ng trompeta. Salamat Ginoo sa imong kayo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy o luwasa kami Ginoo. Kristo kaluy kami,
Kristo, kaluy kami, ipakita ang imong kaluoy o luwasa kami Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadnon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Puraday sa iyang mga tao, dili sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagaling ko sa tuo sa amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos ka amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan, ug ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dada kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoo ang Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo, kanusa pa ba nimo patalinghugi ang pagpakitabang ko kanimo? Mituwaw ako kanimo sa pag-ingon. Gidaog-daog ako, apan wala mo ako luwasa. Nganong kadaot o kasamok man ang gipakita mo kanako? Kanunay makita ko ang pinatyanay, ang kagubot, o panagbingkil. Unya, mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang pananawon sa tataw kaayo, diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal alang sa katumanan sa pananawon ug mahitabo gayud kini. Busa, bisag ingon ug dugay kining matuman, paabota lang, ug mao kini ang mensahe.
Kadtong mga dautan, dili mabuhi. Apan, ang mga matarong, mabuhi, kay matinumanon man sila sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, aya pating-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. Pumari kamo awitan tang malipayon ang Ginoo. Ilhon unta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta sila na malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo muduko kita aron pagsimba. Mangluhod kita sa tubangan sa Ginoo na nagbuhat ka nato. Kay siya man ang atong Diyos. O kita ang katawan na iyang gidumara, ang panon na iyang gitutulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta na karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa kamingawan. Diin gisunayan ako sa inyong mga katigunan. Ila kong gisutan, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makatungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma, og pagpugong sa kaugalingon. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo, ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunoa, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Sunda nga panig-ingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo, og pabilin diha sa pagtuo ug gugma nga naato
sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kinimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imiyaon ikaw o Ginoo. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kung doon na kamoy pagtuo, nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si Kamoro, maluka ka, o malhin sa dagat, o kini mutuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo, nga may sulugoon, nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero, inikabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya, pagdali diha, aron mo kaon ka, dili gayon. Imo hinuon sa ingnon, andama ang akong panihapon, ug unya pagtapis og silbihi ako, umani ini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon, dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mauusab kamo, nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo. Ingnan ninyo, mga sulugoon kami, ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Digan ikaw, Kristo. Ang mga tinunan ni Jesus, may dangop niya, no? Niya, nanghangyo taon, dugangi ang among pagtuo. Para nila, doon lagi kulang sa ilang pagtuo, no? Dili man pud yun sa'yo, no? Kaya kinigong pagtuo, gasa man pud ni sa Ginoo, no? Na sa gusto kitang mutuo ba, no? Pero, mabot yun ang pagduda, no? Dili igo. Gusto tang muampo. Usahay di sa kita kumbinsido. Gusto tang mo alagan, kapuyan sa ta. Mura bitaw og ngano lisod magikan ni padultas Ginoo. Muna nga si Jesus mitubag sa pangandoy o pagampo sa mga tinunan. Iya silang gitudluan unsa ang kahulugan sa pagpangalagad sa usa ka matuohon, no? Sa unang pagbasa sa basahon ni Propeta Habakuk, no? Mao gyapon iyang pangandoy, hangtod kanus aman Ginoo, sige nako og sangpit nimo, mura magwa ka kadungog. Unsa may tumag sa Ginoo, no? Dili ka pakyason kung malangan huwata. Nganong ingani man ni, no? Aron nga tagaan ta sa Ginoo sa paglaom nga kita musalig nga sa panahon in God's time, no? Wato na to ang God's timing, no? Nga sa iyang panahon kita mahatagan sa atong panginahanglan, no? Kung usahay God, di ta tumagon dayon sa itong ipangayo, muraman og muingon dita, wa man tingali Ginoo, no? Apurado ra kay ta. Mura ba usahay og dunay sense of entitlement, no? Mo gini say kontra sa pagkamatuohon ang sense of entitlement, no? Ang adit as Ginoo gusto ta nga in an instant
tubagon dayon ta. No? Unang usahay dili ta tubagon na sa Ginoo aron ma-purify atong intentions. No? Kana bang makapangutana ta unsa magidi ako tuyo ining ako gipangayo. No? Importante kaning purification of intentions. No? Kay kung wa ni siya di ta kakita nga ang Dios naglihok di ay pero walang nato makita. No? Muni say pagtuo nga padayon nga mabuhi bisan diha sa kangit-ngit. No? Bisan kung di na niya masabot ang mga panghitabo sa iyang kinabuhi. No? Muni gihangyo sa mga tinunan ni Jesus sa Ebanghelyo. Pun idugangi, no? Increase our faith. Una man sila dugangi ni Jesus nga kana bitang murag tubig nga mudaghan, no? Hinuon gihagit sila, no? Kung doon na mo'y pagtuo sa makadako sa liso sa mustasa, mahimo ninyong suguon ang kahoy, balhin dito sa dagat, punya mutuman ninimo. So, buti pa sa buta na, no? Is it literal or not, no? Can faith move mountains, no? Dito sa Atlas Mining sa una, they move mountains, pero di man to tungod sa pagtuo, no? Tungod man to sa daghang mga ekipo, no? Ang buti pa sa buta ni Jesus, mao nga, ang pagtuo, mutubo ni siya kung atong gamiton, dili atong sukdon, no? Usahay, we used to measure our faith, no? We have to live up our faith, no? Ato ni siya gamiton, no? Kay ang pagtuugod dili man ni siya sukdon sa mga milagro nga mahitabo, no? Di ko mutuog, di ko kakitang milagro. Mo na sa atong dialogue, no? Kun dili ang tibailan gyud sa tinuod nga pagtuo kanang mutuman ta bisan kung di na ta kasabot, no? Dili ta mag-agad, no, sa unsay atong gibati, no, kanang feel good ba, feel good, no? Kini bitawng pag example, no, pagtabang nato sa mga nabiktima sa linog, no, nindot kayo ganahan gitang mutabang, no, pero ug mangadto na lang sa gitang tanan didto magdatagtag sa kagalon nga tubig kasamok-samok na kita. We're not helping, we are trying to feel good, no? Muna itong tanawon, atong i-purify atong intention. Kung gusto kitang mutabang, atong ipagit sa mga agencies. Musalig ta nga muabot yun na atong tabang. Unsa man hitabo, no? Mura ba ka nang naisunog? O pananglita naisunog ang mga bumbiro, mag-ilog na diha. Di ka mga tanggong na tanan, mga sunog na kapililang truck, no? Bumbiro, they have to listen to the commander. Unsa may among buhaton, asa mamidapit, no? Charity should be organized. Ngunit sukod sa itong pagtuo, unsa na ito pag-obey. Pagtuo, unsa man ang kabubuton yun sa Dios. Tinuod, nindot ang pangandoy nga mutabang. Pero mutabang ta sa pamaagi, nga di po na ito maguba ang tabang gikan sa uban, no? Anong daghan man kayo maghugop dito? Aron doon na ika-post sa Facebook? Para tabang ni, o do we want to help or do we want to feel good? Muna diha ang challenge, no? Muna nga ang pagtuo mo tubo ni siya kun atong puy-an, no? Tataw kay sa ebanghelyo, no? Unsa may mahitabo sa usa ka kanabang ulipon, no? Nagtuot siya nga inigabot sa iyang agalon, ingnon siya sa galon, dali dungan tagkaon, di man, no? Jesus is not telling us that the master is cruel, no? Iyan ang gitudloan, unsa may attitude sa sulugoon nga matuohon. Not of entitlement. Ayaw pagdahom. Do not be entitled, no? Kay buutan magug kay ko, bituman ako tanang sugo, kay hanggang inipagayo nako sa Ginoo, hatagan ko niya dayon. Ug di gani ubalhin ko tinuhuan, no? Kinsa may gahimo sa Ginoo? Akin sa man, who made who? Kita gahimo sa Ginoo o ang Ginoo naghimo nato? Kay kung di ta mo tuos Ginoo, mura kita gahimo sa Ginoo. Kay siya may atong patuhuon nato. Siya may atong paobehon nato, no? Muna nga sama ni Habakuk, no? Padayon ta nga maghuwat. Sama ni Timoteo, no? Atong padayonon ang
pasiga sa kalayo nga naa kanato, no? Ug sama sa ulipon nga diya sa ebanghelyo, padayon tang mo alagad, no? Without feeling entitled. Dili aron pasalamatan, kundi alang sa gugma sa agalon nga una nga nahigugma kanato. Ang mga matarong upuyo diha sa pagka matuuhon, no? Dili ta natusok doon ang atong kalampusan o atong kinabuhi sa kadaghan sa atong kalampusan, no? Kundi atong sukdon diha sa kadako sa atong pagsalig, kadako sa atong pagpangalagad o sa atong gugma sa Dios aron sa ingon kita mutubo diha sa atong pagkamatuuhon, no? Faith is not just belief, no? But it is trust and commitment, no? Hinawton ta nga to makita ang kinatibuk-an nato nga buluhaton ang pagtuog hasa sa Dios atong pangayuon, atong palambuon, atong puy-an aron kini mutubo diha kanato. Hinaot pa unta. Manindog panihog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay na nahimong tao. Tungod ka na ito, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit, ug nagalingkod sa tuod sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Uban ang hingpit nga pagsalig sa atong Dios, ang tighatag sa tanang maayong mga gasa, dado nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo diha sa pag-ingon. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa walay puas, mugiya kanato sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihitagong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang tanan, nga anaa sa gobyerno, manalipod sa labing ubos, ilabi na silangan hikalimtan o gisalikway sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihitagong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga kita, nga nagkatigom hiniusa, diha sa pag-ampo, nga mapulungan ang bati natong mga taras ug kinaiya, ug ang tanang maayo ug matuod, mapalambo, mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihitagong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga masakiton sa pangisip ug sa lawas, mga nagmingaw ug giabusuhan, ug na nag-antos sa bisan unsang paagi, mahupay sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihitagong Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takos
ug mapuslanon, alang kanamo, ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Manggitago nga mahal, pamatiya nga among mga pagampo. Nga ang tanang nangamatay, makadayo na sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Manggitago nga mahal, pamatiya nga among mga pagampo. Maluluyong amahan, patalinghugi ang mga pagampo nga among gidalangan ha kanimo. Dabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon, mamungang kami ug mga bunga sa pagtuo, paglaom ug pagigugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigong ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalat, ang panubino nga abot sa'yo ta, o ginama sa kamot sa mga tawo, mahimo silang kalano sa kalagalang kana amo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sugday bugmay siyang ngalan, alang usab sa tong kabuslanan ug sa tibugyang santos nga siban. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat uta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa pinimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas ka namo, pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Isalikway sa tao ang pagpakinghigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Diyos sa kagahuman. Ono ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitala.
asan. Daigunang naganhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pag santos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Uhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atumang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan among anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong
gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinisayo ta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Orderong sa Diyos nga nagawag ta sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, atagi kami sekali na. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ay mong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o bamaya ko.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eucharistia nga among gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo nga na kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa magkadiyot, alang sa mga pahibalo. Pahibalo, gikan sa team of pastors. Una, aduna kita'y sikan koleksyon karon alang sa mga biktima sa linog sa mga parokya sa norte sa Sugbo. Ato kining ipaagi sa Cebu Caritas aron tiningob ug hapsay ang paghatod sa atong tabang ngadto sa mga nanginahanglan. Ikaduha, gidasig ang tanan nga mutabang pinaagi sa cash o in-kind donations. Adunay tent atubangan sa opisina sa parokya aron modawat ug modokumento sa inyong mga donasyon. Bisan gamay, dakong tabang na kini alang sa atong mga kaigsuonan sa norte. Hinuon, atong hinumduman nga dili maayo nga magdagsa ta ngadto sa lugar mismo aron mangunay sa pag-apod-apod. Mahimo kini makapadugang sa trapiko ug makapahinay sa operasyon sa mga trained personnel. Mas maayo nga ipaagi nato sa Cebu Caritas ang tanan aron coordinated ang atong tabang. Sa higayon nga maasay na nato ang usa ka adopted parish, mao kana ang takdang panahon nga mangadto na ta aron motabang. Ikatulo, pahibalubahin sa parking. Hangtod Oktubre 31 na lang tugutan ang overnight parking sulod sa compound. Gihangyo ang tanan nga mangita na og alternatibong lugar alang sa inyong sakyanan. Ikaupat, ang sikan koleksyon sa miaging Domingo mikabat og 24,740 og 5 centavos para sa atong sound system project. Ang total nga halin gikan sa sikan koleksyon mikabat og 52,711 and 5 centavos. Samtang ang total donasyon nga gisumiti sa opisina mikabat og 60,500. Ang nagasto na sa proyekto kay 714,860 pesos. Gipaabot nato ang pag-abot sa gi-order nga mixer aron hingpit na nga ang adjustments. Sa pagkakaron, temporary pa ang kahimtang sa atong sound system. Ikalima, bulan sa Rosario. Padayon ang atong pag-ampo sa Santos nga Rosario mataghuman sa misa alas 6 sa gabi, Lunes hangtod Sabado dinhi sa simbahan. Sa adlang Domingo, kini buhaton sa Lourdes Grotto. Ikaunom, nobinama sa Birhen sa Rosario matag alas 5 sa hapon. Ang piyesta mas sa Oktubre 7 kay alas 5 sa hapon nga sundan dayon sa prosesyon. Ikapito, nobinama sa Birhen sa Fatima, Oktubre 4 hangtod 12, matag alas 5 sa hapon, alas 4:30 kung Domingo. Sa piyesta, Oktubre 13, magsugod ang prosesyon alas 4 sa buntag. Og sundan kini sa piyesta mas alang sa alas 6 sa buntag. Gikan sa team of pastors, daghang salamat ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Amping ug ampo. Manindog palihog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Asab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magpasalamat kayo sa Panginoon na siyang lumikha ng lahat ng bagay dito sa mundo. Siya'y gumawa ng buwan at mga bituin upang magbigay ng liwanag sa pagsapit ng dilim. Magpasalamat sa Kanyang mga biyaya at awa. Ating purihin ang puon na mahaba
habagin sa atin.